Morning, Dok. Morning po. Sikat lahat to. Pagdaan niya eh. Ano naman eh? Ay, ngawa. Tarong. Uy! Uy, ang sama na. Gada ito lang, doktor. Na! Dok, may untag. May untag sad. Masa kung may kalagad sa inyo ha? Dok, magpa-check up unta ko, Dok. Pinadisgrasya mong ko. Kung pabuto sa akong anak ba. Dok, di aram dok ko. Dok, pagaling diha, Dok. Ha? Ingat sana. Dako pa man sa paa. Pagtarong ito, Dok. Wala ba ito ako na-joke? Tarungan akong lamisa. Mahal pa ba na si mong tudlo? Check upan ako, Dok. Sige, check upon na tika. Ako check upon ni mo likod sir. Pag-iikuan ako sir. Ano sir? Kita yun din, Dok. Uy. Yung mong likod sir, okay naman sir. Sa imong dugan daw sir. Okay naman imong pitik si mong kasing sir. Guard, pag-assist ko sa atong pasility guard. Sige, Dok. Sir, mamalihaw yan lang po ko sir. Sige. Kara sir. Dok. Sige sir, atong tambalo si mong tiil sir. Sige sir, alisawa na ako sir, kaya pumugasan. Sinaya, Dok, ha? Sige sir, may bahala ni sir. Noon sa mga giday ni sir. Nabuthan lagi, Dok. Grabe ba pagkabutuhan nga? Noon sa man eh. Pura naman eh. Ba't? Gusto nga akong pabuto sa akong anak, Dok, ba? Nya. Kung akong ginay, so, hindi kayo, tanaw akong tin, pungpul. Tugid kayo sir kayo. Noon, unsa ni sir, sis? Oo, yun ang tutoy sa baboy yung sa ero, Dok. Matay ba ng totoo yan nga? Sa bang gamaya. Ay na ni sir ay. Yan na yan, Dok, ba? Sige, sige, ba yan, Dok. Sige mo na, pag-i-kuhan ko lang. Kuha sa kong pandrapo sir ha sir. Para trapuhan natin na yung samad. Sir ka itong trapuhan sir. Hindi ka po, Dok, oy. Ay na ni sir ay. Sama ni sir. Marunong maraming taping ni sir ay. Sige sir, magkuha sa kong bandage para ato nang baluto na yung samad sir. Ay. Dali, Dok. Easy lang sir. Nauman na ron sir. Agay! Inay lang, Dok. Yes, sir. Ayaw po di hugta, Dok. Kasi kitid kayo, Dok. Agay! Agay! Inay lang, Dok. Oh, mana sir? Dok, okay na, Dok. Sige sir, ato nang tanggalan ni Kwan sir. Agay! Okay na sir? Okay kayo! Muna yung mga resital sir. Sa kakahong red horse. Sa kakahong tanduway. Muna yung i-maintain mo sir. Sa kagabi o sa lakadlaw. Walig dahil na yung Kwan sir, ang pungkol mo na. Yun na. Pila mo ang biling niya, Dok? Murag ka di sir.
Murag 30-15 siguro sir kay murag na hagu-haguan jud ko na sir. Dok, pila man ay 30-15? 30-15 sir. 30 plus 15. Kuha na sir, 45. Okay, Dok. Sige. Amping mo sir. Salamat, Nya, Dok. ayaw na po pagkuhan sir. Parang palabi kung sa tuwing mong nakuha sir, basic mo. Disgrasya na po ka. Amping mo. Okay, Dok. Sige. Few moments later. Maayong buntag, guard. Ay, buntag po, sir. Naabali ang Dr. Guard. Naa, kaganina ra. Adi, sir. Dito sulod, sir. Maayong buntag, Dok. Ang buntag po sir. Munsa man akong may kaalagad sa mga sir. Dok, magpa-check up unta ko, Dok. Dugay-dugay naman akong dibati na dili ko katulog. Mao ba sir? Sige atong check upon yung mata. Basig na unsa na na. Sir, ana din mong ulo gamit sir. Then ihilat yung mata sir. Itong tanaw check upon na itong mata. Gusto may ako ang sakit, Dok. Dala, ginay mong sakit sir. Paminaw na ako sir ba nga mong sakit sir. Murag sleeping pills siguro na sir. Tinood ka, Dok. Sa akong nakita sa pag-check up na ako kanina sir. Murag ang imong sakit ani sir, murag sleeping pills mo good to sir. May recommend na ako sa mga sir. Katulog na lang guro na sir. Basig maulian pa di ka. Tinood ka, Dok. Kung gusto kag effective sir, ikatulog ra na sir. Ug gusto pag yung kag effective pag yun. Ayun nagmata sir para okay kayo. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Salamat po kayo sir. Oro na ito'y tambal na, Dok. Oo. Mato na ko, Dok. Amping sir. Kasi ganun na sir. Katong gingon sir. Ay ito kalimti sir. Ayo sir. Good luck na lang sa mong pagkatulog sir. Yo, what's up, mga munggol? So thanks for watching and please subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell para masapidin mo sa mga video nga among ipang-upload no. Then please follow and like us our Facebook page which is Libud Biners. And sa magpaka-shoutout no, so please just comment down below and put a hashtag Munggol. Og sa diri sa nagpa-shoutout no, so mao ni sila si So shoutout ni ay kang Gian Sally. shoutout sa imo no. So shoutout po na kang Maui Baguhin. Shoutout. Og shoutout po kang Kimberly Cales, kang Giselle Lazaro. Shoutout sa inyo. Libud Biners.